pagkatauhan nun. Kaya ako mga buhat sa ako para na ako puro insakto puro sayop da ito sa mga buhat na ako nga dili maayo nga pagnauna nga dautan nga pagnauna mga buhat mga dautan di ito mga buhat panguna-una. Ya ako sang una dili ko ka dungog-dungog sa mga istorya nga iya sa tawhanon masuko ko ya dili ko gusto nga hilabtan ko sa akong pagkatao ya makabalo ko nga hilabtan ko nga para puting isugan ako Unsa jud ka pagpangisog? It's okay, ako mo doon na tayo dulo niya o sa mana abang dili nagaani ko mong tanap pira sunto ko man yung diretso pero ito na itabo to sa Tiangge o niya namungutana nga galingkod ko dito sa tindahan namungutana itong isa katao ko bro kailan ako o niya giingnan niya ko o sa may result sa sweet dress na kung wala mo ko kahibalo o sa may resulta sa sweet dress kaya nga naman ko din sa akong tindahan nagyaw-yaw nagsinggit siya buang tintawhan nakasige man na sa galanto sa resulta yung mamangbuton niya wala dili wala ko na siya kay balon yan sige siya sikit siya gidul ako gidul sige ako sa gidul sige sayaw yung paglingin na nga ako isuntok na diretso sige sumbaganay minduwa ya wala siya kay balon nga ako ikuan dalang tigip sige ka armasana nagasuntukanan may nagkuha ko sa tigip gitunggam na ako hiyatiyan pagkatunggam na ako sa tiyan kaya nakadot lang masyad gamay pero maura dyan to nga higayon niya iya pagkamal dito na undang niya pagkamal dito yan nagpagkaibalag kami kaya ka na siya mga Spanish tungkol sa Tiangge pagkaibalag panigana na siya kaya hindi mo kung wala kag sikuan sa una yo makaog si Robin Padilla o da mo mao yun kay action star di ko mapaalkan siya dili ka ganag na yung mga daog-daogon o di ko ganam daog-daogon pagsulod na ako sa Jaw Ministry unsa man lang Jaw Ministry Alpha Omega Jaw Ministry Alpha Omega dayon o niya pagsulod na ako diya diskanto pag sa dili pa wala pa ko makasulod ako tinuod pala inom jud ko gikan sa buntag ako halin ako inom balik-balik ko sa tindahan malinaw balik na unsa mong baligya iyo ako naninda mo ko sa Tiangge doon kay mga sari-sari mga bagkos kalo wala ako mga tinda mga bag mga t-shirt mga shirt dry goods na kay dry goods sa tindahan na nga malina ko mato dayon ko sa tindahan ilapot beer makahuman balik na po ko maligya na po balik sa mahapon yang anong na kuan mo ka sa unsa tungalan Alpha Omega unsa to ang pagkakuan o niya akong asawa pagpauli na ako gabalo po at bino kaya imno na ako to pagkahubog na ako di na ako kabaloon sa na ako panulti niya ako asawa suko paagi na ito sa kaaway wapo kabalo kay Krista tawhanon pa man ko pagsulod ako sa Jaw Ministry Alpha Omega Healing Ministry dito na baguan tanan sa akong kinabuhi na bago kay nanamon ko sa Kristohanon unsa dahil ang Kristohanon kana magbago ang imong kinabuhi walaon tanan nimo mga bisyo katong sa iya sa tawhanon nga kiniya mao di ay ito mo to nga sige ko gasakit-sakit sa bawas mo pahilot ko pagsunod semana ana nanong nabago man ka yun sa man yung pagkabago kay nga naman ko sa kwan naibalo naman ko sa kamatuoran mo aw di ay nagtinuod mag-alagad ka si Ginoo yo unsaon man din ang pag-alagad sa Ginoo pagampo ka si Ginoo nga kinasing-kasing nga pagampo ito kuha nimo sa Ginoo ang imong tanan nga mga kinayagin surrender nimo ang imong kuan espirituhanon na kinaya sa mabuhat sa magtarong na dili ka na magtanaw sa
sa tawong o sa gibuhat ang imulang tawon kanang kaniya sa ang balaod sa Ginoo na sa magtarong nga balaod na dili ka maglantaw sa sa dautan kag sa ang imulang tawon o nagnaon nimo ang kayo ka sa mata maayong nga paagi. Kaya doon sa una, makakita tayo ko portal, lipayan ako. Kaya pagkakita na ako, lagan na ako sa squad. Lagan ako sa tindahan. Ako'y inom. Pagka-ulihin, ay dili na ito ako. Unsa dayon? Kaya ang balos na yung sakit. Pag-abot mga 2 ka semana, mawalaan po ko kwarta sobra pa sa ako nakita. Dili, dapat to. Ya unsa may imong ikasulti sa mga nagtan-aw? Nga noon akong para ninyo, ako ikasulti ka ninyo kanang kuhan na po sa matarong na ba. Ayaw nyo ka na mga paagi nga mga kiniya sa tawhanon, ayaw nyo na sunta kay ginadugtan sa Ginoo. Ayaw mo pagtuo, tuoy ninyo ang pulong sa Ginoo ka ang pulong mao ang Jesus Christ. Mao na ako ika-desert ninyo. Thank Ya, you. unsa imong pangalan di ay Jo? Ang pangalan ako, si Rupeng, nagapuyo, Distant. Dagan kayong salamat Jo Uping.